Balitang katuhuan o dili apan tuo na lang aron madali. May hapon mga kahandos, welcome na sab sa tong talabanon ang balitang katuhan dili to na lang ta aron madali. Baik patres po nakatutok 24 oras tuon kay wala magkatulog. Ang karon sa kompleto ng detalye sa tuwang balitang katuhan dili to na lang ta aron madali nga naguluhan 8 anyos nga bata natapos sa kinabuhi sa iyang igagaw nga 5 anyos. Ato dayong usbon ka mo nagkarambula man. Napaliman imbis nga ang victim na himong suspect. Atong usbon maghando sa itong headline 8 anyos nga bata nitapos sa kinabuhi sa iyang igagaw nga 5 anyos. Ang karon sa kompleto ng detalye sa itong balita, nakalas ang 5 anyos nga batang lalaki human kini maabis sa gamay nga mahait nga hinigaban nga pangbago sa dahon sa lobi sa iyang 8 anyos nga igagaw sa usa sa mga barangay sa lungsod sa Argao sa may alas 5 sa hapon niadtong Miyerkules, Nobyembre 26. Matod ni Police Executive Master Sergeant Vivian Tamayo, investigador sa Women and Children Protection Days sa Argao Municipal Police Station, nga unang midangop kanila ang inahan sa 5 anyos nga biktima, human nila mapalgi ang iyang anak nga naglutaw sa tubig sa creek sa ilang lugar. Ang barangay o pangalan sa biktima o sa 8 anyos ang wala nganlis sa kapulisan tungod kay pulos minor de edad ang nalambigit sa krimen. Matod sa inahan nga 27 anyos nga nianang alas 2 sa hapon sa susamang adlaw nananghid kaniya ang 5 anyos niyang anak nga manguhag umang sa sapa uban sa iyang 8 anyos nga igagaw. Apan dako na lang ang iyang kahingawa tungod kay pagkalas 4 sa hapon iyang nakita ang 8 anyos nga nag-inusara na lang nga mipauli og wala makuyog ang iyang 5 anyos nga anak. Sa dihang iyang gipangutana asa ang 5 anyos, gitudlo lang niining nabilin sa sapa apan sa ilang pagsusi wala nila kini makita. Tungod sa kahadlok sa inahan nangayo na kinigtabang sa mga barangay officials ug sa mga silingan aron pangitaon kini og dako na lang ang ilang kakurat nga ilang napalgan ang bata nga naglutaw na sa creek nga wala nay kinabuhi og dunay samad sa dalunggan og leon. Mihimo gilayon og investigasyon ang WCPD sa Argao Municipal Police Station uban sa Department of Social Welfare and Development og ilang gihinabi ang 8 anyos nga maoy kauban niini. Miangkon kini nga samtang nagdula sila glapok sa biktima sa iya kini nga gisugo nga limpyuhan ang likod tungod kay katul na kayo apan gipatid-patiran siya niini. Iya kining gihapak sa iyang kamot apan wala siya makabantay nga naghawi di ay kini sa cutter nga labihan kahait og naigo ang liog niini. Sa unang tanaw sa 8 anyos wala ra maunsa ang iyang igagaw nga maoy hinungdan nga niuli siya biniyaan ang biktima nga naghilak o gilabay ang cutter nga anaas sa iyang kamot. Sa pagsusi sa mga pulis wala nila makita ang cutter samtang gikustudiya na usab sa DSWD ang 8 anyos o gipaubos sa stress debriefing. Mao kato ang ato nga unang hugna sa tong balitang katuhan dili to na lang ta aron madali. Baik potres po nakatutok 24 oras tungod kay wala magkatulog. At ang ikaduha o katapusang hugna sa atong mga balita.